Mura na nagsimot si Ring. Bras. Taas. Ay, pagkapait di ay ako managkahigog maay. Kana siya nga klase sa sana mask. Face mask. Klase ba? Bis mabuhi ta. Di na ta mabuhi. Huwag may hangin magsulod na. Ha? Dili. Dili kayo mabuhi. Gawas ko ni pahungaw ni mo. Ako noon mabuhi ko kay taas daghan mo nagkagian akong hangin. Wow! Binta-binta ra gyud mig mga kanoy. Binta-binta ra gyud nang dagkog ilong kay dagkog buho ba kay ginaginhawar. Ha? Kay panang Christmas kay mo pang giatiman. Ako wa gyud giatiman sa una. Di ba sa una nga uya pata, imo kong trapuhan. Di imo mo kong trapuhan. Unya bisag panington ko. Ha? Sa una. Lagi. Kuha man na siya na ingong na nga gitun-an ang kaniadto para nga ato makatunan karon. Ano na. Lagi. Yan naman na siya dili kay salikay kuha na idara na dili na dayon mag di na manumbaling. Kaya ko na Christmas kay mo bagong giugay-ugay. Sakto gito tong ingon ba, no? Ikaw, sige na magtabi dyan. Pwede mo kong kabangan. Di ba? Nang, paminong.